di ata karon guys sa baybayon sa Valencia, Bohol, likod ni sa munisipyo. Mo sa sitwasyon sa daktaron. Kung makita niyo suga sa bawd. Ganiha kay taob man abot diri sa akong likod ang tubig mohampas diha sa pader. Karon dili na kaadyo kay hihinay naman ang hangin. May gani kay wala na nagulan pod. Landag na ang panahon. So kaning about guys, huling kusog kaadyo dala ni sa bagyo nga upong. So may unta og dili na kani sa mukuan ron, dili na mo kusog ang hangin arong mohinay na pod ang bawd sa dagat. Kani nga part guys, kani ako ang kaninyo nakita, diri dapita kusog pasud kaadyo ang kuan bawd, murag mangaway pasud. Kanan dapita diha nagwapo po na sa kuan, nindot po na sa diha dapita kaliguan kay kung maayo ang panahon, arang ka tinaw sa tubig, dili nimo maikalimod nga madani sud ka sa pagkaligo kay ang tubig arang tinawa unya ang balas pino kayo ang balas walay basura. Karon naay mga basura nga hindag sa kay dala ni sa balod gikan sa tunga sa dagat. Pero mayo ang panahon mawala ra pud ni siya, mubalik ra pud dito sa tunga. Maong limpyo ni siya kaayo og ang panahon kuan maayo, walay dili dautan ang panahon. So walay bagyo, linaw kayo ang dagat og kinatin-awan blue. Kani siya guys, so dili na siya pwede karon anhaan diha kay gihampas sud ka sa balod diha dapita. So mao nang naon tay gusto mangaligo, basta kami gusto mi mangaligo unta ganiha. So saan pa kaligo nga arang kusuga mas sa balod unya ang tubig pod arang lubuga, brown kaadto ang tubig ganiha. Karon medyo hintinaw na, hinaot unta ka dili na kusog ni siya kuan, dili na siya mo kusog. Pero unyang gabi dili po ta kaligo kay bawd ay unyang gabi dili po ta kaligo kay taob man pud sa gabi dili pareha ato niagi semana ang taob sa udto mga alas 12 ang taob, alas 11 mo taob na. Karon ang taob karon kuha na siya gabi na mo nang dili po ta kaligo og gabi pwede ra man ta makaligo og magabi kay na may suga sa mong gipuy-an sa ibabaw. So landag ra gihapon. Pero sa pagkakaroon dili jud mahimo kay ang dagat murag mangaway jud ang dagat nya. Wala po'y dili po kaganahan maligo kay kuan man lagi lubog man ning dagat. Kani kayo makita ninyo kani nga mga basura. Kuan na ni siya basura ra ni sa nga kuan, murag man sa dahon, murag man sa water lily kung sa fresh water pa. Murag sa water lily. Pero mo ni sagbot sa dagat. So kana guys mo ni among gipuy-an kanang naay nagtindog diha kaputi. So ang ilawom pud ana ay mga rooms ginapa-transient. Pwede po daily, weekly, pwede po siyang monthly. Tindot po na sa puy-an guys kay ang mga rooms na kay air condition. Dayon ang tagiya sa balay buutan man po sila. So dili pareha sa uban nga mag-transient ka, monitor ang imong kuan, monitor ang imong lihok. So dili ka kalihok, dili ka bataha ka nga mulihok-lihok sa imong gitransient. Mataha ka mo gawas, mataha ka mo suod, pero diring dapita kaning amo ang gipuy-an kani siya na naami sa silong. Wapo na siya, air condition na tanang room. Nanay murag 8 ka room, silong og sa taas. Kani dapita guys, mo po niyang sa other side po di siya. Pakita ninyo usog pa jud. Hinay-hinay na ni karon. Dili ni pareha ganihang kuan nga arang kusuga pa. So mao to guys, ako ra gipakita og sa kanindot ang Valencia, papukadso jud ni nga kuan nga baybayon. Napino kayo ang kuan niyang balas. So mao to guys, mubalik lang ko sa sunod kay medyo kusog paghangin, tugnaw-tugnaw gamay. Bye.